kaigsunan ko diha kang Kristo. Unsa ang tumong sa inyong pagtuo diha sa Ginoo ug sa inyong Kristohanong kinabuhi? Ang uban maingon nga sila moadto sa simbahan aron maayo sa ilang sakit ug ang uban maingon nga sila moanhi aron sa pagdawat sa pinansyal nga mga panalangin. Sila nianhi kay sila nakadungog nga makadawat sila og mga panalangin kung sila motuo diha sa Ginoo. Siyempre, ang Dios mao ang labing gamahanan ug puno sa gugma. Mao nga siya moayo sa sakit ug mohatag kanato sa material nga mga panalangin. Apan ang labing importante nga katuyuan sa atong Kristohanong kinabuhi mao ang makaangkon sa kinabuhi nga dayon. Kita na ni nga buhi sa pagtuo aron makaangkon og kinabuhi nga dayon nga nawala human sa pagkalaglag ni Adan ug sa pagbawi sa nawala nga dagway o imahe sa Dios o sa pagsulod ngadto sa gingharian sa langit. Apan kita dili makaangkon og kinabuhi nga dayon, pinaagi lamang sa pagsugid sa atong mga gamil nga Ginoo ming salig ako o pinaagi lamang sa pagkahibalo nga si Jesus mao ang atong manuluwas. Busa, sukad sa miagi nga sesyon, akong ipatinaw sa inyo ang party sa mga sitwasyon diin kamo motawag sa ngalan sa Ginoo ug nag-angkon sa inyong mga pagtuo kaniya apan dili gihapon kamo maluwas. Gikan karon, ako mohisgot kaninyo mahitungod sa mga pamaagi sa pagtuo diha sa Ginoo ug makaangkon og kinabuhi nga dayon. Syempre sa pagdawat sa kaluwasan o sa pag-angkon sa kinabuhi nga dayon nga mahimo pinaagi sa pagtuo. Kung atong dawaton sa Jesus ingon nga atong manuluwas ug maghinuso sa atong mga sala, ang Dios maghatag kanato sa Espiritu Santo ug maila kanato ingon nga iyang mga anak. Mao nga kita natawo pag-usab ug makabaton kita og walay katapusan nga kinabuhi. Apan, bisan ba sa pisikal, bisan ba kung ang usa ka bata na tao siya dili makabuhat sa katungdanan sa usa ka tawo. Kinahanglan pa kini nga pasusuhon, mutubo nga mahimong usa ka hamtong nga tawo ug pagkatuon sa kaybalo ug katungdanan sa usa ka tawo. Kung ang bata dili mukaon o dili mahimong hamtong, siya dili mabuhi sa usa ka normal nga kinabuhi ug siya sa katapusan siya mamatay. Kini sama sa espiritu. Bisan ko kita na tao pag-usab pinaagi sa pagdawat sa Ginoo, kini wala magpasabot nga kita may hingpit nga kinabuhi nga walay katapusan. Kinahanglan kita mukaon ug miinom sa espiritual nga pagkaon ug mutubo ngadto sa bugos nga sukod ni Kristo sa atong pagtuo. Unya, unsa ang pagkaon ang gikinahanglan alang sa pagtubo sa atong espiritu? Karon nga pasahi sa Juan kapitulo 6 bersikulo 53 hangtod sa 55, si Jesus mingon kanila, "Sultihan ko kamo, kung dili kamo mukaon sa unod sa anak sa tawo ug dili mo inom sa iyang dugo, dili kamo makabaton og kinabuhi." Ang mukaon sa kong unod ug miinom sa kong dugo may kinabuhing walay katapusan ug banhawon ko siya sa katapusang adlaw. Kay nga akong unod mao ang matuod nga pagkaon ug ang akong dugo mao ang matuod nga ilimnon. Kung kita dili mukaon sa unod sa anak sa tawo ug miinom sa iyang dugo, kita walay kinabuhi nga nagpasabot nga kita dili maluwas. Unya, unsaon man sa pagkaon sa unod ug pag-inom sa dugo sa anak sa tawo nga mianhi ngari sa yuta sa 2,000 na katuig ang milabay. Ako naglaom nga inyong ibutang sa inyong unahuna kung unsa ang pamaagi aron sa pagkaon sa unod ug pag-inom sa dugo sa anak sa tawo. Pinaagi sa niini nga mensahe. Ako nagampo sa ngan sa Ginoo nga kamo makabaton og kinabuhi. Diha kaninyo aron sa nga kamo makasulod sa walay katapusan nga langit nung gingharian uban sa Ginoo sa katapusan nga adlaw. Mga kaigsunan ko diha kang Kristo, ang unod sa anak sa tawo nga atong kanon sa espiritual nga pamaagi nagpasabot sa pulong sa Dios nga na-record sa Biblia. Diha sa Juan kapitulo 1 bersikulo 14 nagingon, ug ang pulong manahimong tawo mipuyo uban kanamo, puno sa grasya ug kamatuoran. Nakita namo ang iyang himaya nga iyang nadawat ingon nga bugtong anak sa amahan. Kini na pamatuod nga si Jesus mao ang pulong sa Dios nga mianhi niini nga yuta pinaagi sa unod. Ang unang Juan kapitulo 6 bersikulo 51 nagingon, "Ako mao ang pan nga gikan sa langit nga naghatag sa kinabuhi. Ang mukaon niini nga pan dili gayon mamatay, ug ang pan nga akong ihatag mao nga akong unod aron mabuhi ang kalibutan." Si Jesus miingon nga siya mao ang buhi nga tinapay nga minaog gikan sa langit, ug sa unsa nga paagi aron sa pagkaon sa unod sa anak sa tawo. Mao ang pulong sa Dios ug buhi nga tinapay. Adunay usa ka direkta nga sumpay uban sa ekspresyon nga kordero diha sa Biblia. Diha sa Juan kapitulo 1, sa dihang si Juan Bautista nakakita kang Jesus siya maingon, "Tan-awa ang kordero sa Dios nga magkuha sa sala sa kalibutan. Ang usa ka nating karnero na mati lamang sa tingog sa iyang magbalantay. Kini mao ang malumo ug naghatag lamang sa mga benepisyo ngadto sa mga tawo." Si Jesus usab nagtuman lamang sa kabubuton sa amahan, nahimong usa ka panghimayad nga sakripisyo sama sa usa ka malumo nga nating karnero ug naghatag sa mga tawo og maayo nga mga butang. Ilabi na ang usa ka tuig panuigon nga nating
karnero nga walay kasaway kung itandi sa mga tao sa labing manindot nga panahon sa pagabatanon. Kini mao ang lunsay tungod kini wala pa mahilabti. Sa espiritual nga paagi kini nagsimbolo nga si Jesus mao ang walay kasaway ug walay lama. Sa Exodo Kapitulo 12, ang Dios misugo sa mga katawan sa Israel sa pagkaon sa usa ka tuig nga panuigon laking nating karnero nga walay kasaway. Kini kay sa diha nga ang tibuok nga Ehipto gipahamtang og mga sakit sa kamatayon sa tanan nga kamagwangan nga anak. Sa diha nga sila mipatay sa usa ka nating karnero ug gibutang ang dugo niini sa ibabaw sa mga pultahan ug sa duha ka kilid sa haligi sa pultahan. Ang Dios nagbantay sa mga balay sa mga Israelinon gikan sa salot. Apan sa diha nga ang nating karnero kaunon kay dili lang makaon sa bisan unsa nga paagi nga atong gusto. Adunay usa ka pamaagi nga gisugo sa Dios kanato. Karon nga pasahi sa Exodo Kapitulo 12 bersikulo 8 hangtod sa 10 nagingon, niadtong gabi una aslo lang mananapog kanon uban sa pan nga walay pagtubo ug sa mga utanon nga pait. Ayaw pagkaon sa bisan unsa niini nga hilaw o sinabaw. Asla gayud ang tibok mananap uban sa ulo, sa tiil ug sa mga sulod nga ginhawaan niini. Kana ninyo kini ug ayaw pagbuntagi bisag jutay niini. Kung may masalin sunuga kini. Ang rason nga no ang Dios misulti kanila sa mas detalyeng paagi sa pagkaon sa nating karnero kay tungod kini naglangkob sa usa ka espirituhanon nga leksyon nga direkta sa may kalabutan sa atong kinabuhi. Kini maong paagi sa pagkaon sa unod sa anak sa tao ug sa paghupot sa pulong sa Dios diha sa atong kasing-kasing. Busagikan karon atong tan-awon ang kahulugan sa unsa nga paagi aron sa pagkaon sa nating karnero sa matag lakang. Una, atong isiniugba sa kalayo ang nating karnero ug kita kinahanglan nga dili mukaon niini nga hilaw o linuto sa tubig. Dari, kalayo nagpasabot sa espirituhanon nga kalayo sa Espiritu Santo. Kini nag-ingon niya kinahanglan ta nga mosabot sa pulong sa Dios ug maghupot niini sa atong kasing-kasing pinaagi sa inspirasyon sa Espiritu Santo. Usab, aron sa pagsunog sa kalayo sa Espiritu Santo, kita kinahanglan nga moampo nga mainiton. Sa ikaduhang Pedro Kapitulo 1 bersikulo 20 hangtod sa 21 nagingon, apan labaw sa tanan hinumdumi kini. Walay bisan kinsa nga makasaysay sa kahulugan sa mga propesiya sa kasulatan, pinaagi sa iyang kaugalingong panabot. Kay walay propesiya nga nahimo gumikan sa pagbuot sa tao. Ang Espiritu Santo mo ay nagbando sa ilang pagsulti sa mensahe nga gikan sa Dios. Usab, sa ikaduhang Pedro Kapitulo 3 bersikulo 16 nagingon, kini mga butanga iyang gisgutan sa tanan niyang mga sulat. May mga butang nga lisod sabton sa iyang mga sulat. Gituis kini sa mga walay alamag ug sa mga mabalhinon sama sa ilang gihimo sa ubang bahin sa kasulatan ug sa ingon nagtukmod sa ilang kaugalingon ngadto sa kalaglagan. Sila nagsulti kanato nga kung kita dili mohubad sa pulong sa Dios pinaagi sa inspirasyon sa Espiritu Santo apan sa atong kaugalingon kita mahulog ngadto sa kalaglagan. Sa karon nga pasahi, ang paghubad sa Biblia sa atong kaugalingon nga walay inspirasyon sa Espiritu Santo mao ang pagkaon sa nating karnero nga hilaw o linuto sa tubig. Sa pagkaon sa pulong sa Dios nga hilaw mao ang paghubad niini sa literal nga walay pagsabot sa espiritual nga kahulugan nga naa sa pulong. Kung mukaon ka og hilaw nga karne, lisod kini sa paghilis ug malagmit hinuon nga mosakit ang tiyan. Sa susama, kung mukaon kamo sa pulong sa Dios nga hilaw, mahimo hinuon nimong masayop ang pagsabot sa usa ka butang. Tuguti ako sa paghatag kaninyo sa pipila ka mga ehemplo sa pagkaon sa nating karnero nga hilaw. Diha sa Mateo Kapitulo 6 bersikulo 6 nagingon, apan kung magampo ka, sulod ngadto sa imong kwarto unya sirhi ang pultahan ug pagampo ngadto sa imong amahan nga dili makita. O gantihan ka sa imong amahan nga nagtan-aw sa imong gibuhat sa tago. Kung imo kining hubaron sa literal, sa diha nga ikaw magampo, kinahanglan ka nga nay sikretong lawak o kwarto. Adto didto og magampo didto sa pagtuman sa pulong sa Dios. Apan, wala gayud diha sa Biblia nga nag-ingon sa mga patriarka sa pagtuo nga nagampo diha sa sulod nga mga lawak. Si Jesus wala nagampo sa tago nga lawak apan sa mga bungtod ug nag-inusara sa kamingawan nga dapit. Ang mga apostoles nagampo dito sa templo ug ang uban kanila nagampo sa ibabaw sa tumoy nga atop o sa dagat. Si Daniel, miabli sa mga bintana siyang lawak ug nagampo nga nagatubang sa Jerusalem. Busa, ang mga lawak diha sa niini nga bersikulo mao ang dili usa ka lawak diha sa mga pisikal nga diwa. Sa espiritual nga paagi, ang lawak nagsimbolo sa kasing-kasing sa mga tao. Busa, sa pagsulti kanato nga moadto sulod sa lawak o magampo ngadto, si Jesus nagsulti kanato nga makigsulti uban sa Dios sa atong labing sulod nga kasing-kasing. Kung kamo moadto sa sulod sa inyong kwarto, kamo naginusara gikan sa gawas. Sa samang paagi, sa diha kita magampo, kinahanglan nga dili kita maghipokrita o magpakaroingnon nga ingon sa usa ka pagpadayag ngadto sa ubang mga tao. Apan kinahanglan nga makigistorya kita sa Dios uban sa atong tinuod nga kasing-kasing ug dili ang mga walay pulos nga nahuna o sa paggamit sa kahulugan og pagbalik-balik.
Lain na pong ehemplo, diha sa unang Korinto kapitulo 14 bersikulo 34 hanggang sa 35 nagingon, ang mga babayi kinahanglan maghilom sa panahon sa pagsimba. Ayaw sila pagsultiha. Sumala sa gingon sa balaod sa mga Hodeo, kinahanglan dili sila mangulo. Kung buot sila masayod sa usa ka butang, kinahanglan mangutana sila sa ilang bana dito sa ilang puyanan. Makaulaw sa usa ka babayi ang pagsulti sa panahon sa pagtigom sa simbahan. Kung imo kining sabton sa literal, ang mga babayi kinahanglan nga magpabiling hilom diha sa simbahan. Mao nga sila dili mo pataas sa ilang mga tingog sa pagampo o sa pag-awit og mga pagdayig. Unya sila dili makahimo sa pagbuhat sa bisan unsa nga katungdanan nga diin sila makahimo pagbarug sa tubangan sa mga miyembro og sa pagsulti. Ang ubang mga simbahan gihubad kini sa literal o gihimo nga tradisyon sa mga lalaking ansyano nga limitahan ang kalihukan sa mga babayi sa simbahan. Apan sa Biblia, ato makita nga usahay ang usa ka babayi nga sama ni Debora gitudlo ingon nga maghuhukom alang sa katawhan. Usab, adunay mga propeta nga naghatag sa mga mensahe sa Dios ngadto sa mga katawhan. Usab, sa bagong tugon na record nga daghang ngalan nga sa mga babayi nga misunod kang Hesus ang nagserbisyo sa simbahan. Busa, sa pag-ingon nga mga babayi kinahanglan gayud nga magpabilin nga hilom sa simbahan, wala magtumong sa pisikal nga babayi nga magtotoo nga nga buhi sa pulong sa Dios. Sa pagkatinuod, nagtumong kini sa mga magtotoo nga naa sa simbahan, apan wala pa nagpuyo sa kamatuoran. Sa walay pagtakad sa gender, malalaki man o mababayi. Sama, nga ang babayi nga mao si Eva, dangha nga gitintal sa bitin pinaagi sa wala nagpuyo sa kamatuoran. O gunya, mituntal sab siya kang Adan sa pagpakasala, aron uban sila nga makasala. Ang babayi nga gipasabot diha sa bersikulo, nagpasabot sa mga tawo nga adunay makakasala nga kinaiya sa pagbuhat sa mga sala. Kadtong wala na usab pinaagi sa kamatuoran, musulti og daghang mga pulong sa kabakakan, mga mabaw nga pagunahuna, ug danghag, mahimong mga sinaguga ni Satanas diha sa simbahan, muhusga og muhukondina sa uban, o bisan sa paghimo nga sa mga panagsumpaki o mga kasamok. Ang Biblia nagpasidaan ni ini mga masupilon nga mga tao nga wala mo sa likway sa nudnong kinaiyahan nga nagpabiling hilom ug sa pagtuman sa sulod sa kasuguan. Usab, ang ubang mga tao literal nga mahubad sa mga kaso sa paghimo ni Hesus sa bino gikan sa tubig. Lakip na sa panultihon kapitulo 23 bersikulo 31 nga nagingon, ayaw pantintal sa bino bisan pagpula na kini kaayo ug madanihon kaayo ug hawot kaayong tunlon. Ang Dios nagpasidaan kanato nga dili mahubog. Si Hesus wala mohimo sa bino aron sa pagpainom sa unudnong mga tao ug sa pagpahubog. Kini mao ang usa ka milagro alang sa iyang panahon sa sinugdanan sa iyang ministeryo. Kini mao nagpakita nga si Jesus mao ang pulong nga nanaog nga ri sa niini nga yuta nga napaaga sa iyang bililhon nga dugo nga gisimbolohan sa bino. Pipila sa mga tawo nga wala makasabot sa espirituhanon nga kahulugan sa niini nga kaso gikan sa kamatuoran nga nagingon, bisan si Jesus naghimo og bino para sa mga tawo. Mao nga kini okay ra nga mahubog. Kita aduna po'y kaso ni ana nga si Naaman. Ang sanlahon nga hingpit nga naayo sa diha nga ang iyang gihugasan, ang iyang kagalingon sa makapito dito sa suba sa Jordan. Apan kini wala nagpasabot nga ang tubig sa suba sa Jordan nga mao ang gahom nga moayo. Ang paghugas sa iyang kagalingon sa makapito dito sa suba sa Jordan nagpasabot para sa hingpit nga motuman sa pulong sa Dios. Ug pinaagi sa hingpit nga pagmasinugtanon, kita makadawat og pag-ayo sa bisan unsa nga sakit ug mga tubag sa bisan unsa nga problema. Kung wala mahibalo sa kahulugan, bisan kung kamo moadto sa suba sa Jordan o hugasan ang kaugalingon, dili ka maayo sa bisan unsang sakit. Busa inyong makita nga paghubad sa pulong sa Dios sa literal, nga walay pagsabot sa espirituhanon nga kahulugan, mao ang pagkaon sa pulong sa Dios nga hilaw. Sunod, unsang buti pasabot nga kita kinahanglan gayon nga dili kanon ang linuto sa tubig. Kini nagpasabot nga kita kinahanglan gayud nga dili mo dugang sa bisan unsa sa kalibutanhon nga mga butang nga sa diha kita makighisgot sa pulong sa Dios. Adunay pipila ka mga tawo nga mosulay sa pagsabot sa pulong sa Dios nga sagulan sa ubang mga teorya o pipila sa uban nga mga musangyaw sa pulong pinaagi sa tawhanong mga nahuna o mga teorya. Sila maingon nga sila miwali sa pulong sa Dios, apan ang sulod sa ilang mga wali puno sa mga istorya, may tungod sa politika, sa sosyal nga mga hiyas ug sa uban pang mga butang nga lawas nun. Usab, ang uban mingwali sa pulong nga anay sulod sa kinatibuk-ang kahulugan sa kahibalo sa niini nga kalibutan nga nagingon. Busa mauni ang giingon sa sikat nga tawo ug ang bantugan nga pilosopo miingon niini. Apan ang tawhanong hunahuna ug kahibalo kay limitado kaayo ug bisan ang labing maayo kaayo nga mga hunahuna dili hingpit. Sila mousab sa paglabay sa panahon. Sa unang Korinto kapitulo 1 bersikulo 25 nagingon,
Kaya ang giisip nila nga binuang sa Dios mas maalamon pa kaysa kay naadman sa tao, ug ang ilang giisip kay kahuyang sa Dios mas ligon pa kaysa kusog sa tao. Sa pulong sa Dios mo ang labing maayo pa kaysa bisan kinsa nga kalibutanhong kahibalo. Ang iyang pulong mao lamang ang kamatuoran nga dili mausab sa kahangturan. Ang ubang mga tao magtuon sa Hebreo o Gregong pinulungan sa pag-ila sa kahulugan sa matag pulong sa Biblia ug maningkamot nga makabaton sa kinabuhi sa gikan ni ana. Apan, dili ka mo makaamgo sa espirituhanon nga kabubuton sa Dios o makaangkon sa kinabuhi sa niana nga pagi. Ang mga Hudeyo, mga Pariseo ug ang mga eskriba na nakakatuon sa pulong sa Dios diha sa ilang mga kaugalingong pinulungan. Sila usab gisag-ulo ang tibuok bahin ug misulay sa pagpadayon niini nga walay pag-usab sa usa ka gamay nga bahin. Bisan pa niana, sila wala makaila ni Jesus nga mao ang pulong mismo nga nanaog sa yuta diha sa unod. Sila usab dili makaangkon sa dayon nga kinabuhi. Sa diha nga ang magwawali muhatag sa mga mensahe, kinahanglan ila kining hinumduman nga kamatuoran sa ilang hunahuna. Ang pulong nga kinahanglan igwali sa altar kay dili tawhanong kahibalo o teorya o sa bisan unsa nga kalibutanong mga sugilanon. Kinahanglan ato gayud nga iwali ang mga pulong diha sa Biblia nga gihubad pinaagi sa inspirasyon sa Espiritu Santo. Kita kinahanglan nga mopamatuod ngadto sa buhi nga Dios uban sa pagsalig. Kita kinahanglan nga musangyaw sa unsa nga paagi aron maila ang buhi nga Dios. Unsa ang kabubuton sa Dios nga nasa magtotoo ug unsa nga paagi sa pagiya sa usa ka Kristohanon nga kinabuhi aron sa pagdawat sa kaluwasan ug mga butang nga sama niini. Sa niini nga diwa, ang Dios nagsulti kanato sa dili pagkaon sa nating karnero nga linuto sa tubig. Ikaduha, kinahanglan nga tibuok natong kanon ang nating karnero. Ang Dios misulti kanato sa pagkaon niini nga niluto sa kalayo, dili hilaw o linuto sa tubig, ug sa pagkaon sa tanan nga mga bahin lakip na ang ulo, tiil ug mga tinai. Kini nagpasabot nga kita kinahanglan gayud nga ibutang sa atong kasing-kasing ang tibuok pulong sa Dios, ang 66 kabasahon sa Biblia gikan sa Genesis ngadto sa pinadayag. Apan ang ubang mga tawo laktawan lamang ang mga lisod nga bahin sama sa Levitico o sa ingon nga ang daang tugon. Wala gyud importante kay tungod kini nahisulat sa wala pa maabot ang Ginoo. Usab, ang ubang mga tawo dili motuo sa mga milagro ug mga katingalahan bisan tuod nga kini na record sa Biblia. Kung inyo lang laktawan ang mga butang nga dili uyon sa tawhanong hunahuna nga kung unsang mahibilin kay dili lang kamatuoran o pagtuo. Mga pamatasan lamang o moralidad ang mahibilin. Usab, dili nila gustong ibutang sa ilang hunahuna kung unsa ang lisod nga ibutang sa niini nga pamaagi. Dili sila makaangkon sa dayon nga kinabuhi bisan unsa pa kadaghana ang ilang nabasa sa pulong sa Dios. Kinahanglan nga dili ninyo kuhaon ang bahin sa pulong sa Dios nga muuyon lamang sa inyong mga hunahuna. Apan tuohan kini sa hingpit o hinumduman kini diha sa inyong kasing-kasing. Mao nga ang Dios nagsugo sa mga Israelinon sa pagkaon sa tanan nga bahin sa nating karnero. Ikatulo, kinahanglan nga dili ninyo biyaan ang nating karnero hangtod sa pagkabuntag o bisan unsa ang nahibilin, kinahanglan nga sunugon kini nato. Sa ato pa, kung dili nila makaon tanan ang nating karnero hangtod sa buntag, ilang sunugon ang sobra ngadto sa kalayo. Sa espiritual nga pamaagi, ang gabii nagpasabot sa takna sa panahon nga ang mga kaaway nga yawa og si Satanas adunay otoridad sa pagmando sa ibabaw niini nga kalibutan. Ingon nga ang gabii moadto ngadto sa katapusan nga mga adlaw. Ang mga sala mo kaylap og maayo ug ang kangitngit mas mubaga. Unya, sa diha nga ang Ginoo mobalik sa iyang panahon, ang kangitngit mo pahawa ug ang kahayag mo abot aron nga kini mahimong buntag. Pinaagi niini nga panahon, ang tanan makaamgo sa tanan nga mga pulong sa Biblia nga tinuod ug ang matag usa sukdon ang pagkabalaan ug ang ganti tin-aw nga ipadayag. Sila tinaw kaayo nga makaamgo nga unsa ka binuang kini sa paghupot sa ilang kawalingong pagkamatarong, mga tinguha ug garbo. Sila usab na sayod kung unsa ka walay pulos ang paghigugma sa kalibutan. Apan wala na mga kahigayunan nga nabilin sa pag-usab sa mga resulta nga gipadayag na. Kini mahimong ulahi na kaayo nga magmahay nga magunahuna, maayo pang gisalikoy nako ang akong mga sala ug daotan sa mas dali og mingadto sa espiritu. Makapundo pa unta ko og dugang mga ganti sa langit. Busa, ang mga magtutuo kinahanglan nga muhupot sa tanan nga mga pulong sa Dios diha silang kasing-kasi og himuon nga ilaha sa dili pa mobalik ang Ginoo. Nga sa pag-ingon nga kita kinahanglan mutuman sa tanan nga mga pulong diri kanato. Sa paghuman sa pagpangandam ingon nga pangasuunon ug magulat alang sa Ginoo nga mobalik.
Mga kaigsunan ko diha kang Kristo. Ang mga tawo nga mukaon sa pulong sa Dios nga giasal o giluto sa ibabaw sa kalayo, mubati sa pulong nga ingon nga matamis nga sama sa dugos ug udlan sa dugos. Sila napuno sa pagsalig sa walay katapusan nga kinabuhi o paglaom sa langit. O sila wala gani makamatikod sa mga panahon nga minglabay sa diha nga sila mingbasa sa Biblia o maminaw sa mga wali. Tungod kay sila mingdawat sa matag pulong uban ang pangandoy alang niini sa grasya sa Dios. Sila mubati nga kini makalingaw. Usab, sila mubati nga kini kay malipayon ug sadya ang matang gutlo aron sa pagpangita ug sa pag-usab kanila sa mga kagalingon uban sa pulong. Kini nga matang sa mga tawo, dali ra nga motubo aron makapanag-iya sa espiritual nga pagtuo. Sila motubo gikan sa usa ka bag-ong nga tawo nga bata sa pagtuo, ngadto sa pagtuo sa usa ka batan-on nga tawo ug usab ngadto sa pagtuo sa usa ka amahan nga mao ang bugos nga sukod ni Kristo. Kung kamo makakabot sa pagtuo sa usa ka amahan, kamo dili lamang makapanalangin ug mauswagon sa tanan nga mga butang apan usab lawom nga makaamgo sa kasing-kasing ug gugma sa Dios ug makaila sa tin-aw mahitungod sa mga tinago sa espiritual nga gingharian. Kato lamang mga tawo nga miabot sa niini nga ang makasabot nga unsa kini ka maanindot ug unsa kini ka malipayon. Sumala sa kung unsa ang pamaagi nga inyong gihimo nga inyuha ang nating karnero, ang kalidad sa inyong kinabuhi mahimong lahi dili lamang dinhi sa yuta apan usab sa langitnong gingharian. Sumala sa unsa ka grabe nga gihuptan ninyo ang pulong sa Ginoo, dihas kaninyo ang pulayanan ang himaya nga gihatag og ang ganti mahimong lahi. Usab, ang sa emosyon o sa kalipay nga inyong kanunay nga mabati sa kahangturan sa panahon kay lahi. Ako naglaom nga kamo nga mga membro nga mukaon sa nating karnero nga giasal o giluto sa kalayo, sa tibuok ingon nga gisugo sa Dios, o dali nga huptan ang tanan nga mga butang niini, diha kaninyo sa dili pa mobalik ang Ginoo. Kini nga pamaagi, hinaot nga moadto kamo ngadto sa labing mahimayaon nga mga dapit o makapahimulo sa tanan nga mga kalipay nga giandam sa Dios alang sa iyang mga anak nga gihigugma. Ako nagampo sa ngalan sa Ginoo. Amen.